Hi guys, good morning. Nagtuhan ta pag mata guys. So nag-burn out pag danita naglungag sa kahoy. Yan, nag-burn out guys. Ulan man. Dugay ta nakamata kay nag-ulan. May atong tulog kay tugnaw. Nag-agas naman tubig dito lang oh. Asa man dapit di ay? Nganong nag-agasa man na? Ito ilalula ni mo? Kikay talaga sa sudanon guys. Aso guys, aso. Katdog atong sudanon. Guys. Exclusive pa nag-burnout eh? Ako nakakati nga nag-burnout guys. Alas 11 pa. Alas 11 na ako nakatulog man. Ako nagsiga ng nagsiga ng takno. Ako nagsiga ng itlog guys. Ay, imo yan ito, Nay. No. Bukan ko pwede yung tiga. Buang mo nga plamit eh. Ay, plamit. Puris ko. Gipak ko. Nga wala ko na. Gabi ko sa biulan. Wala ba na? I-charge sa. I-charge sa kwarto. Naglain si Alan pagkatulog guys. Tagsa may kwarto. Hindi ka puta namin. Nakasin mo Nay? Napasig ang kurinti nga nakatakang na nilang ags. Nay? Nakasin mo Nay? Naa. Parang batang. Ay, napakin. Uy, ilapan ni Alagi. Nga gilakan na niya. Gilakan na yung kwarto lang. Akan na yung kwarto guys. Yes. Nagmatas Mimi kay siya daw kuno aglungag. Aglungag ka sa kahoy. Pag ingon ako aglungag ka sa kahoy, maghaling ka ka. Balik ka tulog. Kabalo siya aglungag guys kung rice cooker. Panghimasa na ga. Kaligo ka ga.
Naman. Yan na akong baligya sa una guys. Sudan sa mga bata. Skulahan. Akong kahugon din sa barbecue stick. Tag-piso. Butangan sa itlog. Sudan na sa mga bata. Ma-upload ra. Karon di wa na tag-piso karon guys. Oh. Mahal na kayong palaliton. Oh. Ha? Ang. Dapat tagpiso nga makaon? Hmm. Sito nga ah. Ang slice na. Pero, ay, slice na di. Ano naman? Saan mo na? Bulong ako. Kanan dia di nagbaon na. Ang balong mo. Para rin ako. Kanan. Slice Lah, sila. nangantod ang lungag lang. Akat sa pikas lang. Bukan sabihin ako. Ha? Bukan. Ano ni mahuman? Ha? Mangutod. Yung lagi ko nga nangantod. Nangantod ang lungag guys. Ay, sus lang. Depende man ko na sa paglungag lang. Sabi niyo mo lang, mas lami ang nilungag sa kahoy lang. Sa printi lang. Dugay na po kalungag sa kahoy. Ayaw lang pagkuhay kayo sa kalayo kay mahilaw niya. Labon ko sa ere. Uy. Ano na siya? Ay, magod na iyan yun guys. Kaya natimplahan, magod yun. Ang sunok yung timpla.
Ano na ni guys. Nay! Hmm. Dalawa sa kadto nila pag di ka nagkusog ng siga. Sa nilungag. Oh, Kung saan naman ka naligo na ka? naligo ko. Guys, ato ng elonod. Mata ng unggoy guys. Naging pagmata nila kung sila may signal dito, me. Mata na among unggoy guys. Nag-miss na karon. Ano sa ang pizza? One day natin sinay. Hello, kita na kalendar karon lang. Di ko updated karon sa pizza lang. Ay, klase yung ganyan eh. Huwag niyo klase doon na lang. May klase basta pista sa talisayan. Pero bali, wala gayapon dyan yung tarong klase. Gayapon dyan yung gusto na. Pero kapatid sa mama at sa Unggoy. ito, hindi ko na iwan na. Itlog. Atong, kwan ba? Dugot, kwan na yung wali sigot mo na. Abutay, hindi ko sa itog mo. Inay atong kalayo guys, kay nag-ulan gabi eh. Almuhaw atong kalayo, almuhaw. Ano ba? Okay, atong ulan. Tagal, hindi ko na dami yun. Kasi matod ako na dito. May itong technique sa kwan guys, sudan sa itong estudyante guys. Kay Nagayon na ba yung mga unang hotdog na eh? hindi sila makwan.
Gamay na akong mantika. Ako na nagkakaman. Agad po na yun. Ganda tagma. Medyo ba? Ang laba. Kung natin trabaho, basta Sabado, ang laba. Ba yun? Dayon. Sabi ko. Ito, basta linggo eh. Sabi ko. Saan pa pang ligo? Bakit na nalibot sa Pedro? Tao ba San Pedro? San Juan? San Pedro. Hindi sila kaya San Pedro may dini tao ba San Juan may tao. Hey, why? Oh, hey, go. Mumubulit ka. Sila. Ayan kita guys. Harap na hektas na ang kita. Di ba ugos ang kuanay? Di ba ugos ang araw ng sayanay? Lang, wala ko nakabalo lang. Si Pangtana lang. Ay, ina na on, dahil mo abi na upatong isa-isa. Awas sa una. Sa isa-isa. Isa-isa ano to? Ay, sus. Ano ako. Isa-isa akong raman to kay baligya man. Kani di man ni baligya. Naman ang bukit ko ang tungkol tayo. Makdan kong uwil guys. Di na to kabutan sa utos sa una na ida. Resista to naman. Ano may sudanan alam guys. Bawang. Sabi ko mag-bake ng kapag mantika. So! Sige guys. Yan guys, ready na ang pamahaw sa atong estudyante, sa atong trabahante.
Muna ang ilang sudan. So, muna ilang sudan sa pamahaw. Nara ang ilang mga balon tulo. Daw ka na ang kang Alan na sudan sa paniod to guys. Daw ato patimplahan si Alan og kape guys. Kaya makakape na. Daghan kay kog bahaw. Mga kamera kong gilungag. Hey guys, kaon ako muna. Ay! Okay. Ang pinamot ko guys. Di siya na yung magbuntag way kape kay. Kaya nga pinagkahoy. So, ako na isod ng mga sudan guys. Okay. Kang Alan. Buwan na kanon. Ha? Yan mo na mahurot. Gabahapon, gamay ka ito mong kanon, pero gini mo na hurot. Parapot guys, kang ini. Oy, dali na mo din, dali na. Yan. Ini, love tatay, ini. Love ba tatay, me? Pasan na sulod sa imbag niyo ini guys. Balon. Love ba tatay, me? Lalo na, sige na. Tubig. Ay, tubig. Ay, ini tubig. Ay, ini tubig.
Ah, ingit ba na? Gilab-lab naman na ah. Kamu tahu kalau ya? Nah, lewat nih. Nih. Nanay. Nah, nih. Kaniwang ibu lewat mana nih? Sibuk juga Mimi. Libat nih. Dali na nih. Oh, dito mo. Hindi na kasunod magtago-tago ah. Okay. Tago na si. Kana si. Wala si mitang etik awas mitang na mo etik. Kana mitang daun na nakadakanin mo. Lagi wala na siyang manay, tatay. Didaga na siya, ni anak na siya dia oh. Anak bang nawala siya, nagtago-tago man siya. Isa ko si Mana, ilang nakuha, danlog na kay siya, kay gidala na siya sa inkanto. Tago-tago sad. Tinuod gid baga. Di man ikaw, si mitang mo na akong istorya. Mitang, mas mitang. Agi ilang kumbuhan sa barangay. Ang dako kaya ako na nabaw no. Dana man sila. Buka may ba? Ilan nang di daan sa lata, mga kuan, dagan sila barangay. Ilan na ringgit. Iuli si Mitang, iuli si Mitang. Nakauli gyud kami. Na, iya paging iya nakita ito sa sulod dito sa kanme sa ito yung natuan. Tapos kaya po nani. Niya nanay at tatay. Niya isuon. Niya atong manoy. Natanan. Makita niya din ito. Pero, Gamot. lakanon. Uwa. Bayulit lakanon. Tabang. Wala mga timpla. Mi, sige na mi. Ano pa mi na ni tatay mi? Ano ito tayo? Na, balik rin siya. Katusihi ko na yun, si Muron. Mamutawin ito ni Kapatid sa Anheng. Dato lagot tungod sa petahan god. May bugan siya. Tulog kaya ito nakuha mo dandong ito. Kabi na. Ang dagan ito niya. Tinuod na nga may. Mana ka? Ito na, Sabay. ito na ang sago-sago. Ito sa At tamdo. saguan na siya. Naog na. Gatikang Init, ka ba init, magiging init. na nga. Ito na. Init na niya. Ito na nainita sa tiyan. Ito na nainita. Wala init ang bahaw, guys. Mautuhan man lagi. Kain man. Gamay sa gulong Agner Luna. Upat niya ah. Oh, walang tik. Ha? Ito na, bagay. Hindi na to. Ang sulat daw? Nice. Iyak ba tayo sudan? Ha? Nasudan, baru pakita ibang sudan. Matay ka ba nagsudan? Natutugaan ko mga ampay. So, ito doon sa sosi. Ensa? Ensa ka lang? Dala sa susunod ampay chicken. Sige na akong kauban na. Ah! Mahuman na ng project sa kayo sayan. Pero sige, patsikin. Kalugayan pa, kabayot. Pagdali namin ako sa si Mimi na Kapi lang chicken tayo.
15. 15? Na dito 25, mahal kayo, gamay kayo. Ito losing din. Apa ah? 20. Bahala sa inyo. Wala sila guys, ang lakaw na. Nag-ulan gabi, nag-ulan. Basa ang tsuta. Hi guys, ako na lang isa nabilin dani guys. So, magtanom taog bulak kay may project ni Rilo na ito isud sa kaang. Itong kaang guys. Daw ang atong ibutang nga bulak ay million flower. Kay mo request sa maestra kana kuno ang pamulak. So, tanom tag bulak ni Rilo na. Ito sa kwaon ng sarol guys. Kay narabihin ako ibilin sa among durianan. Iwanan na itong durian gapon. Sabi kakutunon pa ni sagbot guys. Kakutun pa niya. Kala ko sarol. Dani ta magkuan guys sa sinunugan nga yuta kay kuan tambok. Og kani nga bulak may atong kuan og saha guys kay bulak man daw kuno nga pamuwak. So kana kay muwak man muna atong itanom. Kuan na siya guys, million flower. Mga million flower guys. Mungkin nag-agas mo na ng tubig. Oo. Oo. Kuan sa rilo na daling buwak man. Ikaw po mo na ubo. Patanom dyan. Sulahan. Kuha
Gwapo man na, dugay kay kalaya iyang kuan. Kanang naay gamot, apila ang naay gamot. Magkuha ka. Aron dili matay. Adili day kay sangara. Ayaw. Iabot gid sa gamot pagdusla. Kanang naay pagbiran nimo ba nga naay gamot mag-uban. Nakaipunuan raman eh. Ha? Wala. Wala man. Dili mabuhi. Ah. Walay gamot ay dana nga. Kanang kaabot ba dito bisan Ay naagi ay. bisan naa sa kilid basta kay naay gamot bahala gamay ra nga gamot bahala pila lang kalugas. Naagi ay. Uy kuya. Dili ka buhi ang sangara. Bakit pila ra pabutos ang gamot basta kay naa. Madili mo mamatay. Basta tulad lang siya. Nauli na day ka? Ba, inuman ako may gani na akong tambal nga ako ang bitaw kanang isa ng sarindar Saridon? o na akong saridon na karon kamigo ko karon mabugnawan lang ako ngipon kay kubag man ako nabos niyo inom dai ko otro Ano lang ka? oo inom ko otro di ko yo gwapo unta dana sundang unta wala mo sundang Wala. sundang unta ay sundang dito ay sundang di na bahi na tayo Bahi na sundang ba? ni anak ba nimo anak ay naimo kutsilyo Oo. oh kutsilyo Bahi hindi na ko. gahi Madala kanang ra. iana pa nimo sa gamot ba iana o dala ang yuta dito ingon diha kanang punuan dana di na nimo madali bahi na Lagi. Buntag naman ni Rilo nagisumbol. sumbong ko man to gabi ite Nagbuto guro. oh Gusto ko ko siya ang gabi eh. sumbong ko to gabi Kaya na kung kaya nabuntag ito nag-awas naman. Sabi na kung nag-ulan. oh Abot man din niyo. Gusto mong god agas basta gabi eh. Munang gabuto. Tanan. Kasi siya basta-basta day kwaon. Adi ko bag si Alan magwitig tanom ani guys. Siya gamot. Korea buhi. So, dami na tumibutang sa punuan guys. Hindi. Manok. Sige.
May buwak si Relo na guys.